naman po taping na kulituon ron na. Kung magyapon ba o magluto kung kanang pagkaon, maabot mo ito mga sirok ba? Ay, kabalo na ko. Tripan ako to sila. Tanaan mga tugmukaon ba sila aning lauoy na ko nga mga dahon sagbot. Kahit kayo okay na dahon doon yan. Sugdan na to dali sagbot malibaga. Dahon ani. Punya telepon. Tanaw na tugmukaon ba sila ani. Nya sagulan na nato aning dahon nga mga brown. Oh no. Para yan. Sagbot na yun. Magan gamay. Pwede na guro ni. Mukaon baka sila ni. Tanaw na to. Piat City na sila. Mukaon pa sila. Pwede ni sagol ni. Ulak ba? Vitamin sila ni. Let's go. Naandam naman niya akong mga gamit diri Pwede na ang butin, kalaha, napay tuyo, napay lamas diri, ug bala extra kay basig mahutdan ba. Sugdan na siguro na ako ni. Manulak man ka, madagmang ganit ko. Hinay mo ka mabaktas god. Hindi lang ko manulak god. Ala kuya, nagluto na po doon. Lucha man na. Ala, nagtitreat na pagluto sa paployo, unsan pugha na ba? Unya sugdan na siguro na ako ning luto na ako para sila ha. Pero bago na, taguan sa na ako ni akong pagkaon kay basig maantan nila diri. Hurot gyud ni. Di ara ka aron si Magaling kang kupal. Sugdan na ako ning luto ni. Lutuan na tong mga Piat City, tan-aw na tong mukaon sila ni. Mga liki na gyud sila. Ngahan na tong tubig. Wow. Alright. Tama lang. La, sabaw na luto ni kuya ba kay gibutangan man niya tubig. Ala, maglata ni karne ba? Unya kainit naman ning tubig. Sutangan na nato ning lamas ni, lamasan po nato kay para humot ba. Ubay. Ala, kibutangan na niya glamas kuya oh. Magsabaw na si karne ba? Ahus. Luy Lawoy. Nga sagbot. Lami Kuy, humot na bugay lamas kuya oh. Tara, nibukal na. Painayan sa nato gamay. Ilundod na nato ning mga dahon sa bulak ug sagbot. Pero ilaron na nako sila inon nako nga alugbati og tangkong rani. Dara, happy eating mga Piat City. Yati, mga dahon oh. Maglayoy siguro ni ba? Wa na asinay, way bit sinay. Sila na bahala ni, napay dahon sagbot oh. Lami kina sustansya, napay gumamila. Oh, ni the best diri. Surot na ako ni diri. Wala na. Tawon din eh. Ay, gulay mo din na kuya ay. Uy, kaon po gulay koy para manambok ka. Lauoy ray giluto ni paploy. Pero pasang huta. Wow. Ibay jud kani sa muluto ba? Ito yan no. Pero mo tambok po ko nang. Tara na ta. Aisha, kuy, Aisha. Unsa man? Awa oh. Ilalom sila misin ni balunan. Ano, unsa ka na kuya? Pero himala ba kay wala ang mga Piat City ron ba? May noon kaya aron ako ra makakaon. Unsa man nato na pagkuha kuya? Ani na lang kuy. Ikaw kuha dito. Kamanga ayo pagsaba pa di ka matakpan ha. Sige lang inay ana-ana. Sige. Inay lang. Inay. Pandamay. Turo dayo. Ngano nagkamang-kamang mga sila diha. Lata ng dahon oh. Tanga na to ning toyo ni. Yummy. Oh no. Igay ka. Ikuha ang balunan sa ilalom sa lamisa oh. Panigurado ba pagkaon to? Tuon ako ba? Yati, humuta na oh. Isang dahon ra sa sagbot o bulak ba? Malingaw gisilag kaon na ni. Nakalagay pagdali na. Daraya oh. Allah. Unsa kay sulod ani? La adobo. Yan yo ay. Hoy, ay sudan dira yo. Ikaw man ani mo. Sirukan ni mo kami ba nagkuha na. Dahil pa magsulya taon oh. Ina. Ano na? Ngayon ko be, ngayon ko be. Gamay lang ha, gamay lang. Tama na, ako na po. Asa dubo ay. Ilan? Ano? How done mo kuha oy? Buing nga. Ay doon ako Spider-Man. Ay ilan man? Di, wala ka nang dalag coke, Jo. Coke, kita pag coke na tubig ka na laim na. Ako na pa din. Kaon ka koy. Pero ikaw na kung kamon, hungit lang. Sige oh.
May na. Ano na? Hindi ayo sa umbak mo adobo ay. Luto na ni. Ano lutin di? Kahit kayo, murag dugay-dugay gid sila naabot ron ba? Asa ka tong mga Piat City? Pero grabe tong mga panimot to. Maabot lagi to. Wala to na nako to sila. Ay, ati si Jiko iwa man ko binli. Ikaw man gani una-una kaong gani. Mau gani. Mga sirok na kanin duha oh. Mau na kay kukoy. Ano ka kuya? Ay, nadik luto si kuya dito sa baw. Ano na to to? Sige. May pa, tara. Tara. Yati, dugaya atong mga Piat City. Uy, wa na bugnaw na niya kung sabaw giluto sila oh. Stilan mga taasa man dito. Wala sila eh. Kuya! Ay, ate na. Ano mo? Luto mo kuya. Gilutoan ta mo gulay oh. Laming ana oy. Gulay. Wow. Ano ulay bay? Awa, tilawi ko. Lawi daw koy. Lawi koy, lami kay na koy. Sila sa? Nasa may sagbot kuya ay. Si sagbot, patakar. Min taong ka nga daon. Mga nasa tangkong og alugbati. Nasa mong sagbot-bot. Taka, min taong ka. Uy. Dabi. Dapat di daon sa lugbati ngayon nga di oh. Taka, min taong ka. Daon lagi na sa alugbati. Siyempre, mapagod-pagod yun na siya kay giluto man. Inom da paps. Oh, bulak man niyo. Taon mo. Klaro, Ay. ano bulak ko? Ni kuya. Unsa man? Dali, hawa ni. Tilawan lu. Oh, tilawi. Tilawi. Sagbot na ni Wala lagi. Awara. Saan? Ano din? Iyabon ako ni. sagbot na na kuya ay. Dili lang ko kaon na noy. Eh, bahala mo, iyabon ko ni. Tara, pasito, pagi. Basi mo ito. Sagbot na ni mga luto kuya. Da, lakaw lagi mo. Inani ra day tirada. Aron mo sibat sila. Di makakaon ba? Wow. Nakabalo. Akong pagkaon. Nasa ilalong sa lamisa. Kaon sa nako. Naisahan nila ko sila. Wa sila kabalo. Ang sudan nga na adri. Adobo ni. Kain na. Right. Layo na sila. Yate, garong nawa man akong pagkaon diri. Sino pa yung kayo? Murag giugasan man eh. Yate, murag naisahan mo sila watong mga Piat City. Ay!